Hello guys, Inday Vlogs ni. Mga untag avocado ninyo diha. So akong dito sno kamay. Kay wa tay gatas ane. Wa na tay gatas. Tay gatas guys. So kanina lang kamay atong ito sno. Nga Umek kayo. Umek kayo sa guys. Kuhaan na panit. Hindi ka malisod. Taray pa ito. Mama, kuha dito. Malagay mo ito sa Dara ako nagkuwang gitabyok sa akong inahan. Ay magwa. Manghod. Magmore pa ka? Nakuha na natin na. Oo, imuha na eh. Ganahanday ka? Healthy kayo ni oy. Naman yung mga ulod siguro. Di na ulod. Agay, kabayo. Sabay. Di na ulod eh. Sunday na. Nahulog mo na siya. Nahulog mo na siya mo nang ningan niya. O di na ulod. O di ni ulod siya. Pangarkulor. Hindi na naman di ulod doon. Ang ulod, magulimok. Manaway pareha itong gikaw na timiba. Nga, pruta. Kay! Oh, sorry. Nusa, kutsilyo abiyang to. No, may ulod good. Mga hanglo, hangol kayo may avocado guys. Wag yun na ko na feel ang kalame. Ngayon ma'am, Wala na kong lawas. wala may avocado. Wala ko na feel. Kalay ng baba.